presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga pa inyong Kuya Joel Bensing, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit good sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyaman Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Siano. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kailangan ang itong magtatampo si Siano. Kaya akong problema, bayan na sa akong asawa nga in love kayo na ako. Aron ninyo yung masabtan ang tanan, inom ko ang ipagsugod ang mga nahitabo. Tell me now to just walk away. Sorry kay. Murag gutom ako dito. Nakalimut ko sa ubang mga lyrics na to. Mga okay na kayo? Kamu, amoy kasulti? Ako si Chief Odsrak. Bisagasan ni pa doon, Chief Odsrak. Okay na kayo na ako? Okay na kayo? Kamu? Bagong pulis. Patrolman siya na, akasar, reporting for duty, sir. Oh, okay. Carry on. Thank you, sir. Bagong pulis na to. Ni siya. Ikaw tong bagong pulis, no? Nga nasahin ako din sa akong presinto. Saman. Yes, sir. Adis! Yes, sir. Kana. Very good. Unsay primerong assignment ako, sir? Kayo'y buhat ang kapulisan din sa akong departamento. Minusong ko kayong krimen sa akong dapit ko taon sa akong teritoryo. Dakong isla ni Camotes Island. Kay patay din mga butan mga tao din. Gusto ba dala ko kanang aksyon, sir ba? Mo ba? Gusto ka aksyon, patronman? Siano, Zakar? Yes, sir. Gusto kong ma-apply na yon sa personal ang akong rigid nga training sa pagkapulis ba. Mas labing maayo, Siano, Zakar. May naroon ka na ba, sir, nga bagong i-assign ako din ni Chief Ojirax? Kuan, kining si Chief Ojirax Mingon. Yan. Ang imong pahiyom... Ay, pamina sa. Ha? Dona kayo ko ikuan mo, assign mo. Doon na kayo. Sir, ang imong pahiyom, Chief. Saban? Ojirax, kay murag... Murag smile sa bao. Bangag sa lubot! Okay, hindi ko bati kayo ni. Sa kabag-uno ko police officer, pero yataga na yung misyon sa mong hipi ni Chief Ojirax. Magamit ko na yung akong nakatunan sa pag-eskwela, pero aksyon ko kalibo ka nita. Iyang ipapanidaan ko ang usa ka babae nga nag-eskwela sa college ni Dapita. Hindi ko nuangan o mag-itar ba mo kayo? O yung ipa-under surveillance na ako? Doon lang ko skulahan. Kabantoy mo na. Mauday na ilang skulahan. Dagan kay mga estudyante, no? Tanaon og susihon ko ang picture ni Jean Kebe nga gihatag ko ni Chief Ojirax. Yan na. Mauday ni babayana. Pulpita. Kwapa. Pero, maldita ko na ako, sa? Murag mangitsa og iling. Sa sihon ako palipot, be. Puno na siyang magsunod-sunod ako, bugay.
Puno na puno. Ano ba yan mo na? Dili ko. Ha? May mahimo ba ka? Sa muka na kay kunin mo ba? Dili mo. Ayaw ko kuniti lagi. Ay. Ikunitan man niya. Kanahan. Ngingan lang og bukat. Ano ba? Maldito ra ba Para kung naw? ka? Murag adoy-adoy. Buhi ko pa. Dili. Buhi lagi ko. Di sila kabantay na ko nga polis ko kay. Kapoy ni mo. Nagsibilyan mo Wala ako. mer. Kagalingon akong motor nga ako gigamit. Dili ko kanahan ni mo. Hawa na ko Palit na lang. Unsa gyud mo gusto? Ikaw, Unsa? may disco karong gabi sa lungsod. Gusto kong naka, ban ako. Di ko. Way makabaliban ako, Jinky. Sayod ka na. Nalimod ka sa akong pamilya, ha? Powerful ining dapita. Powerful og ilok. Anong resulti mo gana? Kay baho kay kag ilok. Bako, dahil. Naisaparos. Bitaw. Kisa ganing misagang sa akong taparos ni... Inibayan na, kisa ka. Ang babae, minamahal. Hindi sinasaktan. Oh, my hero. Mura kong si Ruben Padilla to ni Gayuna. Abtik na ko na saga nga pagsagpa ni Bogart nga itong Jinky. Unya to. Palihog. Ayaw na pati ang babaeng gwapa. Nano? Kung niladog na ako nga babae, pwedeng napatan? Dili, sad. Ayaw kalimot sa panultiyon nga nagkanayon. Ayaw buhata sa uban ang dili mo gustong buhaton diyan mo. Yawa, no? Wow, biblical, gentleman. Wow. O di, ha? May kumusap pa rin po! Nasagang! Ano isagang? Usap po na yan. Ari mo na gipagong kamuta! Pero lagi ko mo, usapang mo mo. Oh, di usap na ko. Ha? Mayra, tagam na kabugard. Ay. Sana, ha? Sa sunod, ha? Magbinutan ka na. Ha? Kay kundili, na. Saan mo mo? Oh, tuli ako ka. Sige! Kaya hanto nun, mabukoy tuloy. Day siya tuli niya maghinambog. Ha? Musibat na lang unta ko og mabalik sa presento pero nagpahatod man ako sa Jinky silang bahay. Bisag kay sa kong motor. Kunya. Okay na ka dito sa kong luyo, Miss Jinky? Okay kayo. Humot kay ka nga akong gigakos. Kuan, siya Miss, siya askar ang kupahan. Hala, bagay kayo nga akong pangan. Sa imong apelyedo, Jinky Azakar. Oh, Prangka kong pagkatao siya, no? Dili ko gusto daghang atik. Miss Jinky, kulan. Gikan karon, ikaw na akong boyfriend. Boyfriend. As in, higalang lalaki. Dili, uyab, good. Miss, wapara ba ko makasumahay mo yun? Dahil, paguryo-guryo pa ka. Di, manggod. Ang kuan ba? Bango. Kuan, dahil ka kanang bangaon, di ay ka. Di man. Ayaw ka balaka. Tudluan di ka. Sweet kitik. Gikan karon, Jinky na lang itawag na ko, ha? Og Shano na lang sila kung itawag mo, okay? Okay. Uy. Okay. Okay, sige ha. Ay, likod na sa tuo. Mao na ang amua diha. Dali. Dayon sa amo siya, no? Ipaila-ila ti ka sa kong parents. No, ay na lang Jinky. Daghan pa kuglak ka oron. Mao ba? Daghan pa magulkog buhaton god. Walay goodbye kiss? Kiss sa akong aping, una ka mulakaw. Sige nga. Ana man ang uyab, na ikis-kiss. Sige. Piliyo ka ha, sa lips ko ni mo gikisan. Milingim ka kalit. Ay. Unsa ipasabot ni ato nakita? Ha? Mana, aday ka diha, ma? Akong uyab, ma, si Shano. Hoy, lalaki. Imong gihagkan ang kamot sa akong anak. Pakasto ning akong anak ha. Kung dili ka gustong ipapriso ka sa akong bana. Anong sabaw mo din eh? Ha? Chip o Jirax, hippie. Nalagi ka din eh. Atis! Singan? Nalagi ka rin, sir. Oh, natural. Kaya akong ning bana. Singan? Singan. Conservative kay ning ako ang pamilya. Ha? O kay mo mligag ka ng among anak nga si Jinky Pes.
Pakasli siya sa labing daling panahon. Ganahan ko, ano? Bangag sa ilong. Ganahan siya, ha? Ganahan ko. Pakasli ka mo, anak. Pakasal ka, dilikid. Tuod man kipakaslan dyan ako o dito sa simbahan o ni nahitabo. Ni ana kita sa simbahan siya no, ug makasal na kita. Kining husto ka na itong gibuhatin kay. Ikisan raman ang tatika pero ipakasal man na yun ta. Ayaw ka balaka, uyaw man sa kasal. Imo naman akong lawas ug kalag. Maramang dramang lovers in plaza. Aduna by forever. Lagi nga ning. Sa, Dili ka ni shotgun wedding na. pagandam na kay andam ng pari. Ready na diha. Kinsa ba Dili na lalaki? shotgun ready. Oh, Kinsa ba sa lalaking di makagusto na yung mga wapa makamag-ayo pero Awa na pero basta kay maunan ni. asprikitik. Ako si Parikoy. Ako ang mukasal ninyo. Oh, kining pari ka ba gyud pre? O parikoy lang ka. Pari ko. Koy man ang akong pangaan, maong Parikoy. Sugdi na parikoy, excited na ikus kung bate unya sa bunga ni Mon. Parikoy. Dali-dali. Gamay parikoy. Dre, pwede ko ugman na lang nato ipadayon kay nakalitan ko ni Paspas kay mga panghitabo. Ako sa ning una-unaon ka ha? No. Bad na. Kung ugma pa, lain na sang TF. Unsay TF Dre? TF, talent pigod. Bangag sa ilong. Talent free. Ikaw, babay. Andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi? Sa lalaki nga kasakit o kalipay? Audrey! Tiwasa una ko, pari ko. Audrey. Akong balikon. Ikaw, babay. Andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi ng lalaki, ha? Sa kasakit o kalipay? Audrey. Ikaw sa lalaki. Andam ka bang mahimong kapikas kinabuhi ng bayhana? Sa kasakit o kalipay? Lagi Dre. Dili ikaw babae at gibutan, ha? Kung dili kining laki, sa ikaw may mga puputupan. Sorry Dre. Sa rinduan ako ginawa. Kupari, rabit ako. Lalaki. Tubag, lalaki. Hoy, lalaki! Tubag dayon oy, kung di ka gusto ni papriso ka sa kumbana. Oy! Utsrak ni do, ha? Mubaliban gali ka ron do, buwak ng itlog ni Mordo. Tay ka. Padre. Sugot na lang ko. Aron dili mabuhok na kong itlog. Bangag Nga, sa ilaw. Muna ako problema ron. Kalit kayo og paspas sa mga panghitabo. Nakasal gud mi. Usa may balto na ko ning ako asawa eh. Buwaggan ka nila ako. Ug maunay ako forever. Mangitsa ra ba ni og irin kung masuko? Kung kami pasultiho no sa man, si ano? Balirong naga? Oh, balirong naga si Kuan, si Ding Casquejo o si kanang akong amigo dia si Jorge Casquejo. Pakit, Jorge Pakit. Ay, gun sa kanang konsyal Dudong Casquejo. Sa Casquejo. Oh, sa tanan ito mga igso na, Ate Jinjen! Kuya Alan! Mga Good mama! morning! Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kayo sa inyong padayon yung pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate o gumugom sa Diamond Yema o Biyema Espesyal. Lami kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ka. Okay, palit yun mo og Don Pepe Tablia. Mga bata, inom yun mo taan na buntag sa iyo, mga bata. Nindot kayo na itong imnon padungtas sa eskwelahan. Kay the best kayo na itong ato ang pamati ana unya ugum-ugum sa ubi may special og Pauli no dahil mo niya may special Paulitos Macaroni Crunch og ato ang Tasty Fish Cracker ato ginabawnon bisag asa ta magcamping ta ginom-inom ta mao na atong isubsom unya sa darang mga tao ni koy nagpipito dudog GR pipito og ni inday broom ay inday shade sa bromich siya maoy ilang gigamit ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban
ang kaping matapang nga said Panyawan Coffee Mix mo din nindot kay nilang imnon kay kanigon ang Bromage PH trabaho mo guni sa inyong bahay kung gusto mong malimpyo na inyong bahay tungod sa inyong ka busy di na mo makalimpyo sa inyong balay labi nagdagko kay inyong balay ana ang Bromage PH Cleaning Services type lang na ninyo sa Facebook makita nyo ilang number unsay gusto sa inyong panimay nga buhaton tawaga lang si Inday Shen Pipito o nya sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar si Rick Asnar si Ryan Kalki Ma'am Kasmer Araw good morning na to tanan unya sa mga tao ni Father Joshua Kaduda o ni Father Dudon Barok o ingon man ni Father Tami Ogbo ang atuang suod nga parehas gibuangan ubay nga kanunay po silang muinom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Pres? Okay, ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule. Set Panyawan Herbal Capsule with garlic. Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong lawas. Ato nang imlan og Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulusaw sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom taan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maugyapon, usagapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa imong paniuto. Musab gapon sa gabi, sa di pa ka makaon sa imong panihapon. Inom na pudaan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok, tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, basta Kugon. Okay, salamat kay Ate Pres. Si kanon itong mga kaigsuunan nga migamit sa tuwang number 1 haplas, ang said liniment oil. Thank you. Salamat kayo tanan. Labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Nelen Moreno o si Ricardo Moreno nga iyahang gipagamit sila si Dailos. Gigamit ang said liniment oil. The best yung kayo na to. Sa mga tao ni Ma'am Fabi Arcal Diaz Katipunan, Bayarcal City. Salamat kay nato tanan. O Nanay Claudia o si Tatay Raul. Salamat kay inyo tanan sa paggamit sa ato ang said liniment oil nga tinuon mo tabang. Muwa sa atong panood pamaol para kitsa kalawasan barikos Vince katul kuto sa kabataan. Ilikay pagyuta sa dinggi kun manghaplas ta sa tuwang said liniment oil nga harama palit sa butika. Di ba Dwight? Tinuod na sa butika kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal niya makita lang tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung lalayo sa tas butika, kinatas kabukiran na puyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay pareha to na siya yung panimay. Bam! Salamat kayo. Good morning. Binadyan sa tubod bituon. Ni kabar kay Captain N. Escandalio. Konsyal Amay-Amay. Nelson Escandalio, Elot Libosada, Pablo Manubag, Sindo Manubag, Kuling Kalago, Dani Balungoy. Kumusta ka mo diha? Sa inyo di mga activities ha? Kung namoy mga activity diha sa barangay, ayaw kalimot ha? Sa iyong buntag mga ligot tadaan gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap. We'll do tayo ng papaya extra. Doon na ba kami mga blackheads or whiteheads? Doon na ba kami mga itom-itom, pugis-pugis, katol-katol sa inyong naong? Celebrity Kojic Beauty Soap, magpabilin kitang batanon. No? Celebrity Kojic Beauty Soap, pagpabilin kita nga younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Panalitan na og, doon na kami, mura magkatol-katol kung paano, mura nalagom-lagom, blackheads, whiteheads, di ka kasabot. And for beauty care and skin care, sa Celebrity Kojic Beauty Soap, o niya, mangutan na lamang sa butika para ang imong mapalit, dili fake, basig na mo agni mo nga barato ni mauning original mauning tinuod mas maayo nga mo inquire ka dito sa butika para ang ipalit nimo ang imo na palit original mas maayo nga makita tani mo aduna sa tatak diya siyang sudlanan Sid Marketing. Thank you.
Okay, sa tanan po na ito mga kaigsunan, no? Salamat kayo ninyong tanan, ha? Sa ato ang mga kaigsunan nga migamit sa ato ang pinakakusog ang G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kini mo tingtang kang sa toxin sa ato ang kalawasan. Ang toxin, grabe kini mo daot ato. Bisang asa ta paduon sa atong imnon, o sa atong kanon, dagi toxin nga mupundo sa atong kalawasan. Nga kintagan ana, mudaw na sa atong blood cells, masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian. Kung inom tabo, inom kita G-Detox Plus Herbal Capsule kay natural kini nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga maway makapaligoon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FRH0715. Busa ka mo kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo inungdan. Sa imong balatayan o karon ligon yun kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na karong adlaw. Si Siano, Ate Pres. Siano. Kani Siano, Ate Pres, nakauyab lagi taon siya kanang murag. Ahat siya murag. Yes, mas kamot. Pagkis kamot ragali Ate Pres, wa na. Nya papasad kay ako si kuya mo kayo. Chip Si Ujirax. Jirax. Prisog na. Sige sa kamot mo na. Paitag pakasal kita yan siya Ate Pres, sugot lang jud taon siya kuyawan man. No di ang problema nga murag shotgun wedding ba Ate Pres ba? Nakasal gyud mi, unsa may buhaton ko ni ako ang sawa, bogan ka ko ni. Mauna ni akong forever, mangita pala mo kung mangitsar ba ning iring ini ka masuko na. Na, Tilan. na, sama na niya. Kasal naman sila. Kinsa ni kaagad dong, bro? Kasal naman na, uy. Kasal di naman na. Kung dagal ka kwarta, ipanol ni mo. Nagi madaw. Ipanol ni mo kay kuan, okay ra. Pero sa pagkakaroon Ate Pres, kung tahala sa dom siya no. Oh, kumatalan ko na, mausap di ay. Lalong siya. Oh, lagi. Tis tao dong. Basing makuan lang na. Abam, ay ikaw ba, Bi? Ari ba, Bi? Para na kay asawa riya dong, pabating riya dong. Dili ko pa imagine gulya, dili ko ka pamalandong kung unsa siya kasayon nga pagkababae kay igo ra gani siya. Pero ningon mo ko siya, my hero. Kay gikulata man siya siyang boyfriend dito sa eskwelahan. Hero ko niya mo to paghatod. Pagkiso na niya una mulakaw. Mo to nakitaan sa ginikanan. Iwa siya pagdahom nga yadi ang dako-dako mao ra bay amahan. No. Katong akong istorya dire nga sa panahon sa kakaraanan na minyo ang iyang apuhan kay nakit-an nga ni gunit sa kamot. Maura na ba? Oo. Panahon sa katigwangan, panahon sa mga inunta ari dito siguro deres mga 1939, anak. 1920. Late 30s or early 40s. Kaya di na. Magulitan nga nila kung kamot, ipakasal mo to na minyo gyud sa kahat. Grabe kita Karon, na ba no? kaniya kay gikisan man jud kuno. Nya kamot. Kasal Unya nang tanar ba sa iyabang buwagan mo na iyang forever. Kung ari ka diri sa New Testament, Marcos 10 verse 9. Busa dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Kiningon sa ako baning buwagan. Kay ug adto ka sa Old Testament dito sa Genesis, gingon naman dito nga mobiya lagi ang laki sa amang inahan. Muipon sa asawa sila usana. Unya develop pag yun, gipalauman pag yun Ginoong Hesus sa New Testament. Nga dili angay bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Karon, sama. sa kadali sa panghitabo, ningon mo to ang pare nga unsaman nga pagkasal nga siya nga dre pwede ko ugma na ako sa nang naon. Ningon mo sa pare lain sa talent fe ugma. Ningon mo sa ningon mo sa ginahan. Luyon to bangko. Pando na dia na. Yung sa mga buwak ito. Ana ba, mo ningon sa dai dili ka ni shotgun wedding. Shotgun wedding to. Muna nga akong pangutana na minyo naman mo karon yang imong ikuan nga maldita do kuno ng bayhanang akong pangutana diha kanang Siya no. Unsay imong gibati karon tungod kay sa kadali sa panahon wa para ba sa kaagi ug uyab do na ba siya gugma? Bitaw. Angay siyang malipay nga naminyo siya. Tundlares. Excuse me. Guwapa mga babae magtud pa pero mao lagi may pagkamaldita. Maldita. Do na ba kay gugma nga gibati diha? Sir, zero na nato kay policeman. Sir. Sir, na ba Sir kay siya no ubod. Father na siya no ubod. Sir, kana na ba kay gugma nga gibati diha kay pananglitan og wa kay gugma nga gibati karon. Mag-unsa man kag gwapa anang babayana, unya anak pag yun sa imong dako-dako, anak pag yun sa imong chief. Basta gwapa, pugson ko kay may gugman niya oy, basta gako pa na. Bitaw, tunan mang gugma ba?
Ya, mas lindo itong gwapay mo kuyog-kuyog eh. Kaysa, Basin, oo. Kaya alimut kay naong, may hapak ko. kuyog. Nawayon ba ya? Nawayon kay Pedro. Unsa do? Na ba mga unya ba sige usa may pakuskan ko. Baan ko eh. Unsa? Pagkuno na dukot. Kanang mga on ko, yung ilan ko na, mga on ko sa labisa, isip ka, mayo, pakos ka. Ayaw ano eh. Ayaw ano. Kanino itong kitamagan ko lihat. Mga dagkong tao, kini kay opisyalis, mas chief of police, niya siya sa bagong police. Oh. Kanang na ang, sa ako nang gingon, sir, why problema? Ang inyong, may ibang na magpatambal rotary, wataon sa lay kwarta, way kapalit og bugas, way kapalit og tambal. Kaniyang problema, ano niya, naaba siya igugma. Mao ni gugma. Oh. Ang babae, na igugma na yun niya. Nabis, dagan ba sila kwarta? Wapo sa tingin ni kayong polisa. Wapo, Oh, piningon ng babae, oh, my hero. Kaya kulatan kayo Mura ko inyong doktor boyfriend. ko, ba? Kanang pulisa. Murag bampina. Ayaw ba? Doktor ko, ito na nila, doktor ko pala, o tanganan. Katong bunguton pa kay kababa, mura yung doktor ko atong Oh, tawgon ko atong BGS. Nga eskwela pa ko sa Yoses. Tawgon ko BGS nga mo. Suod ko sa kanang mga mall. Na kakuha ka itong panahon na sa 1970s. Doon naman ito'y pelikula nga Jesus Superstar. Ingon, tanaw sa kanila. Ibaw ka itong white gold nga pamasunog. Tulaan. Katong dito lagi. Sa luwi mo. Sa amin, napiapitan ng bumbong sa amin. Wala, Jesus Christ. Wala na mga tindira. Wala kayo bang mabayot ko? Igis. Ha? Ano ko nung igis? Murag bitches. Blan-blan man kung bungot nila. Nga kung buhok tagas. Katong magsugod ko di mo sa to, katong pabungot ka. Ngayon kay kato. Akong tanaw na rabo. Mura lagi rabo mo sa unang panahon. Rabo. Karon? Wala naman tayo timo, press. Mao na lang to, sir. Kung naabay gugma, kayo mingon ka sa inyong kahimtang, maayo man yung kahimtang kay professional ka, chief of police sa inyong ugangan. Ang problema na nga, doon na ba niya gugma nga moturok sa inyong kasing-kasing sa inyong relasyon. Kay, pinalit ka nagway gugma. Pero basi matunaan na nanay mo, sir. Mao na. Maala na, sir. Gugmaan na mo sawa. Basig ikaw mo'y makapabutan na imong asawa nga maldita. Basig panahon na nga mahilot na kinaya sa imong asawa, sir, no? Usalamat pa pa nakatatuan ko naman, no? Kung ako ang pasultihon.